naman tong tauhan na to, uy? Kintay, my loves! Saan naman tong tauhan na to, uy? Asa naman to kung bana, uy? Labs! Labs! Uy, asa rin kabikan? Kuhan ko, Labs, nag-take lang ko vitamins. Vitamins na, nasa mong bisyo dra, ah. Kabalo na biya ka, Labs, nag-take, tag-vitamins, unsa day ka? Ito ba, sige makaglaagla, ah. Kabalong na ate, anak ito, padyutay gatas. Eh, kanatong anak, di makaantos man na. Eh, kung walay gatas, may nagaw-gaw. Go! Pagkaway buot ni mo, eh. Sa day ka, oy nga. Kung walay pampers, alis daw fogging dep. Makaantos na itong bata. Yung bata, di ba, vitamins ko. Ako sakit. Sabi ko sakit sa heart. Sa day ka. Labs. Kabante ka na, Labs. Pulubi, Labs. Kabante ka sa Facebook, Labs, nga kasagaran sa mga pulubi, Labs, kay hatag o kwarta. Kana mo patik-atik sila pulubi ba, para tagaan mo kwarta ba, painunin mo tubig, mo balik sa imong 5,000. Ano yun, sir? Plano ni mo na. Nakabante ko sa Facebook ka na, murag kailangan na ito tagaan para makwarta ta. Pero na ako kwarta diri, Labs. Yung panggatas mga nasa tong anak. Labs, ika na itong anak, Labs, makaantos na. Pag tagaan na 5,000 ng vlogger, baliktad lagi na 10,000 ang ditso. Bantay, bitaw Oo, na. lagi, isa ka karton nga, diaper na palit ko. Bakal, bakal. Tuman ayo, eh. Ay, lang, pangatalab sa. Wala ang tayo pansin, Labs. Balik ka na. Balik. Ma'am, sir. Isa man na. Palimos, ma'am, sir. Sinala mo ibahalag. Kaon lang ko na ako, boss. Kay ibuok na adlaw na kuwalay ka ng kaon, boss ba? Sige na lang ko pamakal, boss. Maluwi ko, Labs. Kay akong kwarta dire, boss, panggatas ni sa mong anak. Nag-driver biya akong pedicab, no. Niya, panggatas ni sa mong anak. Ako na naihatag sa imo, ha. Di ka, boss. Sino na, boss? Ay, panggatas rin sa akong anak. Uy, pang pampers. Pero ako na ihatag sa imo, ha. Daghang salamat kay ni boss, ha. May kamera. Ang tabang, boss, ha. Kay kaning 200, igura ka na ako nikitaon sa isa ka semana. Pero nakita na ako sa inyo isa kadlaw, boss. Oo, palitan na nagkuhan pagkaon mo, ha. Sige, boss. Mura na mong kwarta, ako na ipahatag sa imo. Sige, boss. Kunya mo una ako, boss. Daghang kay salamat, boss, ha. Sige, boss. Hindi ko natin ihatag, Labs. Kaya wala ka, Nicolas, wala po nihatag. Kasi di ko vlogger. Ay na may uban vlogger, Labs, nga pag humani mo katag, mag-upload sa salagaan. Nga pag viral na, balikan ta. Ana siguro na, Labs. Oh, narating 5,000. Asa naman to? Uy, wak man i-upload, oy. Tulo ka adlaw na lang yun dun, wak gani upload ang video. Iba siguro to pulubi vlogger tong buanga to. Lab, wala ni upload, Lab. Tulo ka adlaw na. Pagkailanman hindi magbabago. Sinisigaw. Salamat ni Mudoy kani hatag 200 na kabisyo-bisyo ko.